ko yung Ivan. Bukan lang. Digit ko yung ulit. Hindi ko naman ulisan. Nadakpan ang gwardiya nga mayunay og pulis sa bangko nga iyang gibantayan ug nipatay sa tulog ka tawo. Hindi natin order, i-pick up lang ko lang ito sa kabawahan kay akong ko nagpatay nga ng balaba. Suspect sa pagpatay sa usa ka konsyal sa barangay Pulog Konsolasyon nadakpan. Okay, pwede buwan. Wala akong ginawa na kay sa tabuan na. Nagkalit lang anak ko din sa pituan. Usa ka lalaki nga gipasangin lang midagit sa usa ka 17 anyos nga dalaga nadakpan. Biktima may reklamong nga gilugos o gitandong sulod sa pipila ka adlaw. CIDG gitahasan sa pag-imbestigar sa mga suspetsadong pulis na mag-ingon nga mipatay sa kulata sa usa ka negosyante nga isulod punta sa usa ka drug rehabilitation center. Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga mabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Human sa 2 ka semanang bakasyon, hingpit nang mibalik ang klase sa lalawigan ug dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Gikan sa pampubliko o pribadong tunghaan. DepEd Cebu City ni awhag sa mga school administrators nga dili lang mag-practice og sayaw sa sinulog atol sa oras sa ting klase. Jinky Bargio, sugid ni mi. Balik sa normal na ang klase sa mga pribadong tunghaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Human ang 2 ka semana nga pagbakasyon tungod sa holiday season. Nasayran nga ang ubang pampublikong tunghaan sa Cebu City ni adtong Sabado pa namalik sa ilang klase subay sa DepEd memorandum nga kumpletuhon ang 185 mandatory school days sa mga tinun-an. Kahinumduman nga tungod sa linog niadtong Oktubre 15 ug bagyong Yolanda niadtong Nobyembre 8, pila ka higayon nga nasuspenso ang klase sa mga tunghaan, labi na sa amihanang Sugbo. Dili jud nga karon nga Monday ang first day sa school sa 2014 but atong 4 kay nag-ilis man gud sa atong mga times nga walay klase and so ato naman ang gihatdaan og pila ka Saturdays ang atong pulihanan nagpuli na midaan atong Sabado pa. Subay sa balik eskwela, gidid-an sab sa kadagkuan sa DepEd 7 ang mga partisipante sa sinulog sa kabataan nga mag-practice panahon sa klase. Giawhag ni Rhea Mar Angtud sa DepEd Cebu City Division ang mga tinun-an sa pagseryoso sa ilang klase. Wala man nato ikuan nga punungon ang ilang klase tungod kay mag-practice. Ang ilang gibuhat karon ana is nag-practice na sila daan atong vacation sa Pasko at the same time anak man na sa ilang PE nga class nila buhaton. Samtang gilauman nga karong semana mga but na ang mga out-of-town contingents nga ipahimutang unya sa Cebu City Central School o Regino Mercado Elementary School nga duol ra sa Cebu City Sports Center. Jinky Bargio, Miss 5. Mitago dito sa Sagay City, Negros Occidental ang security guard nga mipatay sa iyang makaubanan sa bangko atol sa pagsugat sa bagong tuig. Way pasaporte, sugid limi. Ay, ito ka kami. Naabot ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch dinhi sa Dakbayan sa Bugo. Pasado alas 11 kagabi uban nila si Burley Tugtod ang kanhi gwardya sa Fairbank Daan Bantayan Branch nga mitulis og mipatay sa iyang tulo ka mga kauban atol sa pagsugat sa bagong tuig. Nadakpan kagahapon si Tugtod dito sa Sitio Gambua sa Barangay Tadlong, Sagay City sa Negros Occidental atol sa joint operation sa PIB o sa Sagay City Police. Gitultulan ni Tugtod ang PIB dinhi sa Barangay Buntod, Bugo City aron makuha ang shotgun nga gigamit niya sa pagpusil sa iyang kaubang si Dame Deserto, Cecilia Torre, kapuyo ni Deserto ug ni Jeneline Micabon, ang accounting staff sa bangko. Kaya ba yun? Hindi ako doon, ang dutan. Gitabangan sa pag-ukay sa mga pulis ang mga sagbot nga gitabon sa lungag at panwa nila kini makiti ang shotgun.
Ako sa naka... Bulog ko yung maayon. Tukan lang po. Hindi ko naulis. Sir, hindi ko naulis. Daw na usab ang una-una ni Tudtod ug nilimod na kini sa mga pulis kundi niya tagui ang shotgun kay kunuwa siya ni tulis ug nipatay sa mga biktima. Ni pasabot pa si Tudtod kang retired police official Arturo Pacifico na mao'y security consultant sa Fairbank. Gingon na pugo siya ug angkon sa krimen dito sa Sagay City sa kahadlok nga isalpid siya sa mga pulis. Nilangat ang pila ka minutos ni abot ang asawa ni Tudtod. Ganun lang. Nandito naman sa pawag sa bata. Oh, asa mo na shotgun? Kama ko kayo ba? Nawa kilubong, nawa mo nito. Nawa kayo ba? Ikaw okay na ha? Ikaw okay. Nibalik ang mga pulis sa lungag kuyog na si Tudtod ug ang iyang asawa. Hindi alagi mo. Lalo, kailangan ba? Kailangan ba? Asa na ba? Kana sa akong hilo. Kana. Dinhi na migimaw ang yelo nga sako nga gitabunan sa dagang sagot ug nakita dayon ang subuhan sa shotgun. Gawas sa maong armas, nakuha sab ang knapsack nga dunay sud nga pala, MP3 ug uniforme sa suspect. Ano lagi siya, sir? Eh, yan lagi, sir, nga, ato lagi sa sibo, lagi, sir. Eh, ano gini, ha, sir, ay, wadyo pilain, gid kung kuan, gid, sir. Gihulagway sa asawa nga putong ang iyang bana. Gani kadaghan na kining makakita og sukmagay sa ilang silingan ug mangulata sa niya kung mag-away sila. Gitug ang kami Christine nga adik ang iyang bana. Sulit, eh. Alam siya kung sulit na siya. Wa say lipod-lipod nga mitug-an sa nabuhat nga krimen ang suspect. Pero wag na tuyo ah. Naamo lang ni sa pagputbol sa akon. Sa ako ba? Kaya na kami kwarta mo na bagong tuwing pagid, sugat kami di, way kami kwarta mo ginaglakat ko pag mga alauna kay way kami kwarta, dahil ano ko mo. Kay gipot mo magiging bagong tuwing, kamo na, pangay ko pasaylo sa mga hintundan, ka-Janili, wala ako na tuyo ka-Janilin, gid. Lang, disyerto, wasa na ako na tuyo tanan. Pasaylo lang gid, kay kwarta rin akong tuyo, kay wag gumi kwarta. Kwarta yung tuyo nga no, dahil isa sila, palag sila. Oo, palag mo sila. Isyagit mo si Janilin. Muna nga, nahimo nun ako, ano nung kuhan. Ina ko, ayun, di lang takang syagit. Diyan kay, kwarta naman akong tuyo. Syagit mo siya. Wala. Sa gitahong 80,000 pesos ang gidagit ni Tudtod. Matod gani nga nakuhaan na niya kinig 5,000 pag-ulit niya sa Sagay City. Ug iyang gibilin sa ilang balay usa siya milayas paingon sa Negros Occidental. Rey Pasaporte, News 5. Gi-commend ni Governor Jojo Davide ang kapulisan nga nakadakop sa gwardiya nga may unay og tuli sa bangko nga iyang gibantayan ug mipusil sa tulo ka tawo. Pasidunggan usab sila sa regional nga buhatan sa kapulisan. King Perez, Suginlimi. Nagdangoy-ngoy nga giangkon sa suspek ang pagpamusil sa tulo ka tawo pagunay og tuli sa bangko nga iyang gibantayan sa lungsod sa Daan Bantayan ni atong Disyembre 31 sa gabii. Kaganihang buntag gipresent sa kapulisan sa probinsya ngadto kang Governor Junjun Davide ang suspetsado nga si Burley Tudtod. Na-recover gikan sa suspek ang usa ka shotgun, granada ug kwarta nga mokantidad og dulan 25,000 pesos. Walay stop ang ato ang pagkanda ko gat pursuit operation until such time na nadakpan ang suspect. Job well done. Ipasidunggan usab ni Police Regional Office 7 Police Chief Superintendent Danilo Constantino ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch nga nakadakop sa suspetsado. Samtang gipaibaw ni Superintendent Marvin Sanchez, hepe sa PESADS, nga wa nagkuwang sa mga gikinahanglan nga requirement ang Ricarte Security Agency. Kumpleto usab sa mga rekisito sa pagkagwardya si Tudtod sama sa iyang lisensya ug neuropsychiatric test. Nasa siya yung lisensya and all the firearms involved sa crimen is registered under the Ricarte Security Agency. So, practically all documents are in order. Dugang sab ni Gilyamak na posibleng secondary motive na ang pagpanulis. Ni-expire ni atong Enero 1 ang kontrata sa suspect sa pagpantrabaho ug dili maayong relasyon ini sa duty guard nga iyang gipusil.
Gidungan sa suspect ang pagpamusil sa buto-buto atol sa pagsugat sa bagong tuig. Natagan ito, sir. Kaya niliinig man sa pag sir, may kukuha akong sildo mo. Gabay, jutel lang. Tapos, ang iwan akong sildo mo sa bangko, may nagyatag. Ug mga adlaw pa sa kaanog kasong robbery with multiple homicide ang suspect. King Perez, News 5. Nasikop sad sa Consolacion Police ang gingong gunman sa pagpatay sa konsyal o kanhi kapitan sa barangay Pulog nga si Ray Balaba ni atong Enero 2. Giilang suspect nga si Sunny Perez, taga barangay Kabangahan sa nahisgutang lungsod. Di palang dugay nakagawa sa prisuhan si Suarez, human mapriso tungod sa kasong pagpangawat dito sa Davao. Nakakuhag lead ang mga kapulisan base sa witness accounts. Bisan nagway nako ang armas ang kapulisan atol sa ilang pagsikop sa suspect, gituhan kining usa ka gun for hire. Gihimakak sa suspect ang maong pasangin. Hindi natin, sir. Sa tinood lang, ang istorya din sa witnesses nga, ang nagbigay sa kanang Ribalaba, nagpuro ko no, pare-pareha ko na akong glawas, nga, nakabunit. Pero ako may lang i-pick up nga, huwag mo sa kaklaro sa naong din kisa din. Base sa mga accounts sa ato ang mga witnesses, through the effort po sa mga barangay officials dito sa barangay Kabangahan, dito na muna identify o dito po na mo siya na panadakti sa dito nga lugar sa barangay Kabangahan.